Halos 100% sa local government units kun LGUs sa Davao Region ang aktibong may partisipar sa Nationwide Simultaneous Earthquake Drill kun NSED sa unang quarter karon ni tuig nga gihimo kagahapong adlawa Marso 10, 2022. Sa interview sa DXDC RMN Davao kang Angie Payusalan ang tigpamaba sa Office of the Civil Defense kun OCD-XI, gibutyag niini nga gawa sa mga LGU ubay-ubay usab ka mga pribadong institusyon ang misalmo sa aktibidad sama sa mga eskwelahan. So far, sir, sa mga nag-submit sa among mga accomplishments, almost 100% sa ato ang participation sa ato ang mga LGUs and also sa ato ang mga national government agencies, even sa ato ang mga private institutions, sir. Gipasabot ni Payusalan nga importante ang pagpangandam sa mga LGU batok sa linog o pagtayog, labi na nga pipila ka area sa Davao Region ang nagbaton og fault lines. Dugang sa OCD-XI official nga gawa sa pagpangandam sa linog, aduna usay measures nga ginahimo pagpangandam batok tsunami, labi na sa mga coastal area o galing adunay mahitabong offshore nga pagtayog. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Kirby Manzon, Tatak RMN.